So, arita sa mga balita, mga higala, mga balita nga angan ninyong mahibawan. Karon bitong panahon na, no? Sa to, kuan lang yun, bitaw lipod-lipod, bitaw nga pag-istorya. Halos tanang bulanon. Apil to mga bulanon nga to sa gawas sa atong probinsya, to sa mga nasod, nabalaka nining sitwasyon karon nga daghan naman ang patay diri sa Bohol. Bitaw, di ba? Nakasiguro ko kamong tanan na nakadungog, nakahibalo ni ana. Sa Gunson ang patay niya kumasayop sa lungsod sa Ubay. Sa lungsod sa Ubay. Mga 4 o 5 na tili diha ang patay nga way nasulbad. Unya niadtong pastila, no? Sa tong adlaw nga ang gasolinahan sa San Pascual sa lungsod sa Ubay. Oh, gitulis mga higala unya pastilan. Namatay pagyud ang escort. Ang escort sa kolektor kay daghan man og gasolinahan na ang tagiyan ini, so tingali na bantayan kining ilang schedule nga magkolekta sa kita sa istasyonan. So nahitabo kato sa San Pascual Lunes, ug wa ko masayop, di ba? Lunes hapon na gani to mga higala, murag alas 5 sa hapon. Niya video, na ba nakit ang itong natay video sa tulis sa Ubay? Tanawa ko no kitog na nakabutang ba nato diha? Oh, dunay nakuha gyud nga CCTV. At madalas din merong bitbit na payong di alintana ang init, chismisan lang maghapon. Ay! Marites! So ato ning isgutan mga higala kay makaingon lagi ta naunsa ay naman itaw ni atong lalawigan oy. Maglisod na tag spilling. No, ngano man ning nidaghan naman ning patay in town. Di ba? Tila mo'y lubos na mapanira. Alright! So ato gining isgutan mga higala kay ikaw ug ako natural. Mubati gyud ta kabalaka. Mura na magsayon-sayon amot naunsa na ba ni atong kalibutan? Sayon-sayon ra kayo ang pagpatay, nya ang pagpanulis. Adili lang kay karon man ni nahitabo, di ba? Pagpanulis nya ang subo kayo nga duna pagyoy maangin nga mga kinabuhi. Ako ning gitagaag dako nga pagtagad kining nahitabo sa San Pascual mga higala. Kaya ang tag-iya nining gasolinahan astilan akong higala si former Vice Mayor sa lungsod sa Gindulman, international captain Boy Lagora. Daghan-daghan man sila gasolinahan niya mao na nga subo kayo nga nahitabo kining maong tulis ngadtong Lunes. Nga namatyan yun. Namatay ang escort sa maong kolektor. Ato ko nung balikan pagtanaw kining nahitabo, doon ay video niya na mga higala, tanaw agad ninyo. Pagkasayon-sayon ragid nila kayo. Ambot, wabay, mangutana sa ta, wabay pulis, nga ilang kahadlukan, nga adlawan pa man adlaw pa ni alas 5 pa. So tanaw na to ang video ha, kadiyot lang ha, sige tanaw na to. Ang tila mo'y lubos Mao ni ang actual no baga tulis patay. Ngunyan nakita kani nga nakita na mo kalit nagtabok no sa lungsod sa Ubay ni. Kani nakiya nga nagitom. Kani nagitom mao ni dool giduol ni ang tambok nga kaning escort.
Tana o inilugay na sila. Pag inilugay na ito, nagpusil, naigo tao na si ilok. Tana, tumba yung tao ng skirt. Patay, kuha man, gisol sa kuhaan. Iwasan pag yun. Pasti lang, huwag banyaga ng tulisanan eh. Namuta, nagkuha ang bag ito sa ilang boat. Sa gasoline station, no? Yung sailor oil sa Ubay. Tana, sakay na. Tara, matong mga suspect. Mauni ang Marites, tunay kang dakila. Okay, so, ning tungura mga higala, doon na tayo nindot nga balita. Kaya, duhang adlaw ra. Okay, congratulations, so. At ang mga kapulisan, duhang adlaw ra, sukad sa pagkahitabo, anang pagka-Miyerkules sa hapon. Oy, Miyerkules sa hapon, nadakpan. Ay, kay Buinas. Di malas. Ha? Tulong adlaw ra. Duhang adlaw, di ba? Nadakpan ang maong mga tulisan. So, congratulations sa atong kapulisan. Unya, niya man tayo mga hulagwayan eh. Tanawa ko nun ninyo, nakaila ba mo ani mga tawana? Ha? Basig nakapanulis na pud ni kaniadto, wa masakpi. O nya, mo ning mga ngalan ani mga tawana, oh. Sige. Basig kaila mo ani. Tila mo'y lubos na. Ang una, si Florencio Yangson Pilunya, 54 anyos, Minyo, security guard. Uy, pastilan. Mo talaning na ay pusil, ha? Ano maning okay, security guard, taga Purok 3, Lumbog, Gindulman, Bohol. Pastilang paita taga Gindulman rapod. So, yang ilang gipatay in town, taga Gindulman pod, pastilan in town. Ay, Kay wala kaduhang suspect mga higala. Sige. Bisan tog nadakpan ni sila, makaingon nagyapon tag suspect. Kay alang sa kasayuran sa tanan, under the law, ubo sa atong balaod, hangtod, dili pa ka mamatud-an sa korte, dili gyud makaingon nga sila. Pero kining mga nakuhang ebidensya, bugat-bugat gyud, no? Ay kaduhang suspect, nga tulisan, nga nadakpan. Okay. Si Rogelio Tama Idisa Jr., 27 anyos. Batanon pa, oy, pwede pa ning manarbaho, ganun, nanulis pa, oy. Rogelio Tama Idisa Jr., ang kagikan or nagpuyo sa Tampisilan, Sambuanga del Norte. Uy, ngano ni abot ba nis Bohol? Rogelio Tama Idisa Jr., taga Sambuanga del Norte, og na nagpuyo sa Barangay Kabulihan, Samora, Bilar. Mao ni nagsakay sa motor. Astilan, oy. Nagsakay sa motor o niya katong backrider. Backrider na siya. O makita ninyo sa video, di ba, silang duha. Ang ikatulong mga higal, ha? sila'y nagtatawanan. Ay katulong suspect na nadakpan, si Jerry Ligtas Ofamin, 37 anyos. Astilan, oy. Kataas pas panahon untang manarbaho gud unta di ay unta, di ba? Jerry Ligtas Ofamin, ulitaw, apan dunay live-in partner, og nagpuyo sa Barangay Bato. Astilan. Barangay Bato, Gindulman, Bohol. Ay. Mo ni lookout. Mao din ni tigbantay. Mao man ni estilo ron sa mga tulisan. Naay magbantay, mao'y mo inform. Kini laging cellphone, sayo naman kayo. So mo ni lookout, mo ni nagbantay kung ano sa amo abot ang kolektor.
Unya ang nagsakay sa motor katong duha nga makita na to sa video si Florencio Yangson Pilonia o si Rogelio Tama Idisa Jr. So nasakpan na ni sila mga higala. Unya kay bugat-bugat mangyod. Ang mga nakuha gikan sa ilang ilang mga in their position. O si Florencio Pilonia dunay 15,000. Stilan gigikubot-kubutan pag nilang kwarta. 15,000. Unya si Rogelio duna po'y kwarta po nga nakuha gikan kaniya 10,000. Ay pastilan no. Unya katong ilang lookout wala may nakabutang dire. So tanan mga ebidensya nakuha doon na pa'y kalibre 45 na ay magasin. So kompleto ni sila gamit. 45 pag yun. 45 ang kang Rogelio, nya 45 pod ang kang Florencio. Stilan security guard mo gunis Florencio mo nang makakuha teliog mga gamit no. So mga higala, atong i-congratulate, pasalamatan nato ang atong kapulisan sa abtik yun kaayo nga operatiba nga nadakpan gilayon after 2 days. Duha ka adlaw lamang sukad sa pagtulis natong adlaw nga Martes, Lunes, pagka Miyerkules nadakpan ang mga suspitsado ug karon ang kaso giandam na alang kanila patong-patong nga kaso. Illegal possession of firearms, robbery with homicide, kay namin namatay. Wala, lisod na ni, igawas. Ang robbery, 20 anyos guna. Homicide. Ang homicide, 12 anyos telepon na. Illegal possession of firearms, walay piyansa. Wala. Guba ang kaugmaon ini mga tawhana nga midangop sa pagpanulis imbis unta mangitag trabaho aron dunay maayong ugma ang ilang pamilya. Okay? So again, congratulations sa atong kapulisan sa Bohol. No? Ang kapulisan sa Bohol nga abti kayong nakasulbad sa maong tulis. Masaya